Sarap. Wala oy. Ha? Bibira nga Masarap yung pala. doktor. Yummy? Yummy day. Hello. Hi. Welcome to my Lola's. Kusga, kusga. Hallelujah, man. Hi. Ulit yung kakaulit yung guys. Unang nagluya guys. Oh, sige, hi guys. Ano pati daw dito? Okay. Aron, this is sa iyahang balay. This is yung balay. Wala mga bisita na mo guys. Bisita na mo. Hello. Hi. Bisita. Natin yung kabit. Nanay. Ay, nay. White ang nanay. White sa nay. Manay na inon. White ang nanay. White sa nanay. Ang nanay nga sila. Kami. Unya kami muna. Now sa mas. Kani mag istorya sa kani akong little girl kay murag iluya man. Oh, anong naluya man ka? Dapat, anong naluya man? Ayaw ya. Dali, anong naluya man? Ay, murag ka. Ayaw gang. Kaya sa maya. Wanda ba? Blessing ba sa iyong house, no? This is a house, no? Oh, nasi father? Ano? Pa? Ano? Hindi, mamaya na kay. Magkain na tayo doon. Si father pa man ang nagkain kasi siya man mauna magkain. Siya man ang nag-bless sa bahay mo. Diba? Sige, sige. Uy, ay, naunsa naman. Naunlong naman ba? Nag-abot si guys. Pwede mo sige apil dito. Gusto siya mo-apil sa kahon guys. Ha? Ayun na ba? Kung si Bicol. Bicol? Nagkain si Bicol? Tingnan mo. Tingnan mo si Bicol. Ha? Natulog? Wala ni kaon? Gool siya guys. Kaya wapat siya gipapil sa kusina. Dili sa amin yung natulog sa amin. Napay kuhan. Napay nalinis sa kusina. Ako lang naman. Hello! Nananaw na lang ni Dere guys. Ulat sa amin sa kanya. Mahuman sila. Kasi kilamihan sa Luya ko na akong partner guys. Oh. Iwan si Kapil. Hindi na kay kita dito sa kita dito sa Luya, oy. Tagot siya guys kay Mat si Kapil. Mag-dance ka na lang. Okay. Interest, nagkaon kasi mag-dance ka. See?
kuma guys, kuma. Mga kuma ni sila guys. Mga kuma guys. Agura. Kumakaon. You see, that's expensive glasses. Uli. Laging nagamit ko yan. I can see where is. Eugene. Ay! Ay, nakasingit na. Ano? Ay, hindi. Dali, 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 Georgine. Dali na. Oh, nagkataon na siya, guys. George, hi! Lapit sa mic. Hi! Nanood siya ng ano, guys. Busan nito? Ha? Wala lang kasi dito, sir. Pa mo. Hindi na ko doon. Watos kasakay. Ito kaya sakyan. Magparapit to siyang daddy. Si Jerky. Hindi man ito pwede sakay-sakay. Asa itong ganan sakay? Ano? Hindi itong gidikit. Ano na? Ay, nana si Julio. Another Puma. Diyan na naman. Tingnan mo daw. Basin yung ban. Saan na, Jack? Wow, body lagi ka, Jack. Oh, tingnan mo. Sexy girl! Oh, mga tumaw. Gamay na na. Guys, gamay na ikaw na na. Guys, kay para mo sexy dahil. Ha? Oh, wala ako daw ang diet soon, guys. Kay limang ka, guys, nga. Nagsinaw-sinaw ang litson, guys. Oh, Georgine! Georgine, lika! Georgine! Shh. Georgine, lika. Itanong ko. Itanong ba? Dali! Dali! Georgine! Shh. Ay, ala, hindi na naggamit sa ano, sa lamin niya. Oh? George! Ay, siyaw kaya nakakaon na dyan siya, guys. Huwag agwan pa, guys. Nagpahungit siyang mama, guys. Dali daw, dali. Shh, dali. Georgine. Oh. Dali ka na, George. Oh, tara, tingnan mo. Uy, dali, dali, pangutanan ako. Dali, dang, dali. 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 Dali na, dali na. Dali, pangutanan. Nagkakaon na ka? Ha? Ano kain mo? Shrimp. Ha? Siya? Shrimp? Sarap. Ha? Sige ka balik-balik, guys. Nakakaon ba pasayan, guys? Tingnan ko, be. Sila na, nabutan na. Dali daw, dali daw. Oh, upo na siya, guys. Likot sa ribbon. Unsa na? Ikot sa? Sa cake. Kuma. Kumakain.
guys, nagpabot ang mga trauma, guys. Mawala ang jita ni Juan, guys. Kasi kahit pa ni isa, guys, balik-balik siya, guys, oh. Ano, ha? Ayay pa ni mo yun, oh. Nakasingit na, no? Ha? Ano? Hindi daw. Ayahay pa ni mo yun, ni mo? Ano? Linggit, guys, kay gilingaw ko sa midri sa horror, guys, nga salida, guys, horror. Tingnan mo, guys, muna ilang tanaw, guys, nyagit sila, guys. Para magutom-gutom na sa mi, guys, ba? Kanang gwapo siya kayo ba? Gaga na sang isa, oh. Look. Oh, guys. Naana dahil dyan. Kao na dyan siya, guys, oh. Hindi siya. Sarap. Ha? Masarap pala. Yummy? Yummy, day. Yummy, day. Hi. Sabi mo, hi. Pinakoy isa. Nagwapo. Karoy, pasalida. Kailak lang ka. Kailak ka. Kasi pamilya sila. Oo. Sa cargo? Oo. Lagi? Tama. Ano mo nila lolo to? Oo. Wala mo kung kita ato. Sus. Ayun, kay pamakat. Si pamakat. Susukugop. Itanaw ka. Nakamunit kita der. Cargo. Anak ka. Kasi cargo. Gwapo eh. Ay, katong... Isa ba na lagi? Ayun na mag-trailing. Ay. Railing, guys, oh. Asa na sa to, guys? Cargo. Wala naman, wala rin cargo. Nahawa na siya. Gano? Pandemic. Ayaw, guys, oh. Pandemic daw. Oh, pwede nga yaya, guys. Basi balik-balik sa kusina, guys. Oh. Ang sa baboy. Purot yan niya. Ang tiyaga, ang urot ng panit. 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 Name lang ito. Ano? Panit sa niya. Panit ako. Crispy. Muro na kang yapas. O ito, nagandam na. Ako'y laing gamay sa gamay. Ingat ato ni pag-order nga. Wala ba yung laing gamay pa sa iring? Uy, ayaw, ayaw! Isa man ni, uy. Nagtaod-taod na sa kalibutan. Tiguang na siya. Mga tao ni ato sa mga kuan kabukiran kanang wala mga sumbi nagi ako stand ako sumbi ano naabot mga di sa mga doon sa dagat no iban sa tanawa naisa ka barko lagi ato Bini mo ganig wala ganit na sa imong video oh. Naaman sa na bawi sama na lagi mahal pag enter tanaw na lang lagi tingnan mo isa nagkaano na. Nagkain na. Una yung laing gibati niya. Ganyan siya dito doon. Dala siya kuha sa bangko. Diba mo na dito?
Ano? Australia lang ang dito daw sila, kaya na ano dito safe daw. Pangag ko, guys. Oh no! Para sa ano yung class? Para sa... para sa cellphone. Ano ba yun? Nay, tao! Wala eh. Yan, paabot siya talaga guys. Pagkat sa pagkaon guys. Ano pa rin salina? Ano pa rin salina niya? Ano diri? Salaman. Sige no? Sige. Doon naman. Indiano. Ano? Isa na dito si Indiano lagi na. Bata. Di pala na yung. Oh, normal.